Hi guys! Good morning! Welcome back again sa among channel, Ken and Kim Burato Vlog. Nagligad-ligad pa mi dari kay tugnaw pas gawas. Samot rin katugnaw kay butong aga manghigdaanan. Kami na nga higdaan, guys, kay bugnaw. Namis pamati. Bugnaw, bawi limuo. Ding-ding no. Hi nila. Kumusta nila tanan? Hi guys! Good morning. Inday. Ako na pod, Inday. Kim Kim. Adas, akalapan Inday. Ay, tik, kinyo ako. Kabangan. Hi guys, kuno ako na pod, Inday Kim Kim. Ang kumusta mong tanan, guys? Salamat sa inyong kanunay pagtanaw sa among mga videos. Sa tanang mga wa naglakto diha sa mga patalasta. Salamat kaayo ninyong tanan. Usli mapakag da. Pagwang. Salamat kanunay sa inyong pagtanaw, guys. Sa inyong suporta kanunay. Salamat. Tanawan ninyong video ni Idi Boy, guys. Wa si dyan nakapamirthday ka na hotdog gasolina. Stilan, naka-sputing ra ba dyan? Sabi, mapakag ta. Naka-sputing ra ba dyan? Wa laman naka pamirthday kay nahuddan ko na gasolina isang kabaw. Isang turo wa ka inom. Nahuna. So guys, tanawa ang isang videos. Kalingawan ra na, guys, ha. A few moments later. Uyab. Tanawa guys, naka-sputing ni galing kay wa ka dun og pamirthday kay nahuddag gasolina. Buang na. Wasa to ang gasolina, motor ba na unsa na to? Nagmahay no tino kay nanaw, bakit may siyuta ka na rong iba? Nagsisisino tino, bakit kumaliwa ka daw sa akin? At nang luusa, nagampatos ko, nagansunis. Naka-sputing guys, tanawa oh. Sus, nagsapatos, nagansunis, nagpulo. Napataas ang simod. Unsa may simod? Simod ka na rin, panit na, grabe yun yan. Sapatos, sa di kagawas. Unsa man simod amo simod og Di diwit-diwit. nga nakataas ang sapatos. Wa bitaw kadaog pag uli na nga, dito na katoko sa highway. Naingon ang tagbati dito sa kuha kamupugas. Kanang na ay sir. Diin man mo gikan, ikukuan lagi dato sir, ah, dato ma'am, nga na, ma'am pa na ha. Kanta po Grabe. videoke, Tanawa guys, naka-sputing kay ma-birthday na unsa bag na birthday wa man nang dadun. Nahutan mo ko gasolina. Di mo na naman tatonggi kuan. Naparap mo'y Bit-bit pa to imong motor. Naparap ko'y utang ni mama. 50. Kinsa say? Mama, imong utangan. Ay, nanay. Putangi, hala. Ya, grabe. Nang inas nanay wa pa kay bayad. Insa? Top ko'y utang na tong Inday Marisa. Oh, pastila grabe naghanag utang guys, saan naman eh. Ato na nang iprindas Palawan og nay mo dawat. Di, okay naman siguro. Ah, problema gway mo dawat. Pastilan, Ginoo ko. Dawa, mang Ah, dawa. guys, eh. Naka-inputing pa, naka-inputing. Pero, Naka-inputing pagkagwang. naka-isputing ko, pero ang brief, wala na ni Kabono yung silis. Pila? Walo. Jara. Limang Lima na lang wakwak. Ami kamprag. Di, pwede yung diris po dyan ang kuwan. Og nagtinog na Grabe guys. Agi dyan, naka-isputing ko, nakasapatos, nakakarsunis, Nanimaho na ni, di nakapulo. man di man Pero ang ingan brief na po, kuwan. silis, jara. Di man ingan na maho na ning pikoy. Kay gamay man pikoy. Di po nang ingon nga dako, bastos man to pikoy. Wa Wang dyan bastos. No. Oh, pastilan, Miss Ibi Boy. Di ara ang kaluha. Di bitaw. Hi mga guys, bitaw. Nag-inam. Guys, nag-inam na naman hilag coke. Kayo ano man. Coke. Coke na laman. Ani ang kabaylo sa ang naong ija mo puno ko. Di mo sugot. Pila imong ipuno? Diyos. Kabuang. Nakaa. Hayahay, 2,000 lagi puno. Di mo kay pilot, kay pilot man pod. Anong mukha man. Unsa di ami di ami Pilot. di ami karpa nga. Grabe ilang pulutan eh, ron nagkaa. Bi, Karpa. sa man yung pulutan. Grabe guys, ilang pulutan eh. Karpa. Ay, batak-batak. Batak batak. Batak. Batak Batak-batak. Di karpa batak-batak. batak batak na ina. Karpa man na, arang daki ang karpa. Tanawa guys. Asong adlaw diha tay. Tay Ariston og si kuan Ate Helen sa tanan ninyo diha pun og si Bayaw Roy. Di na kumukuha ni Inday Tiri kay bakit pinalitan niya ako? Di mo hilak. Di ay. Ilang taon ba ya iningatan niyo si Inday Tiray? Bukan tanan ba kang umiyak. Sinasambat minamahal. Bakit nagawa niya sa akin? Bakit kumaliwa? Daw siya kumaliwa. Butang. Kay ganda ng usapan. Sus, Ginoo. Kantahi. Happy birthday ni sa gapon, happy birthday. Belated na kay karon naman ron. Oh. Na, kuan na paltos. Kay gumikan nga wa na may gas imo motor. Tinga lagi ko pag-abot na ni naka-spotting man na hantud karon naka-spotting. Imong kuan ihatid ka na sa motor kay Medya mapas ka og gabler. Ning una lagi kay ingan man sa musunod ka. Dari ko ning kuan dagto ra kagaw upoy ang motor. Grabe Hani pa pag imong turuan naman mo dagan. Hilak ko, hilak bitaw sa kong kabigi bisaan ko. Nana guys, karon naman ko nang buntag niya dyan napaliti og kanang gasolina. Saan gahapon hudtan man imbis padung na siya na. Nata. Gugman po ng motora. Amo dayon kas. Tulo, hapitan na mo buwan dito sa Binunido. Mo na siya guys nga wa kay baw nga si Tiri nakauyab na. Ate, ape, pista, anas pizza, otso, Mandawa. Sa kanang Binunido. Binunido. Binunido lagi. Amo ato na pagka dito. Ha? Basig tuon ang imong forever among makitaan. Puro ibir, palumal. Punta sa kung anong kaliwa sa kung hindi tiray. Jesus, sino mahilak na pod. Saan mo nang kuan? Eh, gusto na nang paghila ka? Diyan nga nung sila kaliwa siya. Anga agmurait nga kaliwa man. Isa si Inday Tiri ang hinahanap ko. Asung Kay ganda kagwang. ng isipin sa aking alaala. Jesus, tabangan aron Tiri. Kung nalalaman mo, Tir, Hala. Humudos ng kuan kanta. ako sa'yo'y naghihintay. Jesus, Ginoo luod. Di ko sana inaasahan Jesus, tabangan. nga mawala ka sa aking buhay. Ilang taon kitang iniingatan. Sa grabe ilang taon di ay. Insa? Aron Tere, ilang taon kuno kang iniingatan. Better. Oh, kuno luoy. Agto ko si Enzo, bilag mga bungi ko. Matangag ko, gumikan makita lang ko niya. Ang taon ako umibig. Magkagawa ako iniwanan. Ug di kay ko si Binunid, di ka sa ila. Pila ka kabuhan siya, pila ka kuni naguli na magpijang na laman siya ko kay arong makakita naman siya ko nagianan sa panaginip ra na. Kaya biglang nawala. Kaya mga pangos dari. Basta makakita lamang ko niya. Ay. Makita lamang tanawa. Oh. Oh, ginawa ko. Agi ko dito sa Del Monte. Taga joke dari na pagkus. Dari. Ansa karon kay ngano wa man ka mo ingon. Wala sa akin. Anga nga di man kuno ka kaingon. Mo pag simod og kuan ice. Go, tingnan naman nga. Nganong naama ko'y anak kong di ko kaingon. Kinsa Sotla lagi tong tipo og guan kamansit was nangkas injo. Kasi ang pareho na pagkang ang pareho nyo nga. Kuan, bakikang. Pagkagaan ka nga di anak. Tulis Binuno. Sige to anak. Ay, sige bitaw. Ay, hello po, mga guys. Mga Diyan sa guys. ilihan bitaw, nawagtang bitaw kahang helmet. Grabe nang kana. Des, pagdari. Ang atong Batman, katong angki ko sa imo. Tang ilis ni mo. Ninjo. Ang na. Na dito, sa gibakingan ko. Gibakingan ko sa kakutsi. Baka tong. Hala, asa kuno isang helmet taga ilihan, na kuno isang helmet di nabilin, eh di boy. Lagi. Kailan? Okay ra ko na to. Ilihan, nas, dapit sa kuan, ilas, dato dapit sa kuan. Top ako'y utang dito kay gikapla. Day tire, balikan natin ang karaan. Day, kay bisag unsaon day, wa jud musugot na ho. Ikaw lang ang kaliwa. Murag nahap siguro ka na ano. Uy, musugot. Wa may musugot na ho. Anga nga mahadlok buti mo. Mura man kong naubunog. Ito si katawa niya. Mura ka magnaog bunog. Parang luto. Yan sa mga daw naong danang bunog ini boy. Oo, madyan ka lang. Ingon manggali si iyo kanon. Baylo laman mo naong. Ikaw, murag si kag naog jatot. Ingon po ko. Ingon po ko nga. Basak-basak. Kita Ha? di kag jatot yo. Si Maligo na ron? eh. Bahala basta jatot. Iko na ako na. Baylo maka mong naong. May puno ka dyan mo kaya ang dugang sa motor kay parang makasa na ang motor. Ano naman siya mag-amputor ka? Dawato din na lang. Hindi rin butang eh. Gaw. Gaw. Pil, jok-jok gaw. Bisag sadyaw gawa Nabuhi siya pa kay rin ananagaw. Kontes mo sa daw la, kontes mo sa daw la. I'm 64 year love. Ikaw kay bouncer man kas kuan. Natural dito kas beer house. Di sa man nag-bouncer ni ay, bouncer sa? Nag-bouncer ko sa Tondo. Pero wa jud sila nagmahay kay puro jud ko bunog. Bunaw-bunawan ko sa ako. Kuan ako gi bunaw-bunawan. Kuan ka ba ni pasado ni mga bouncer kay natakdan man bus kuan. Takdas dancer. Hala, wa jud nagmahay. Wa jud ko nagmahay. Pero ikaw mo yung sige kabunog. Tanawa ka pak na. Pero okay ra di ko maligo. Asa, patanaw sa pa. Ah, kakana. Aman. Okay di na ko maligo kay aron baga ko buling bag bunawa ko buting lama jud ang di kaduot. Imbes ikaw bouncer, ikaw mamunaw, ikaw day bunaw-bunawan, buang. Bunaw-bunaw kay angin lagi na ng mga tao nga init nag uwin sa kakuha yung kalimutan ng Ako rin lalo. pagtuod bitaw na nanagan man sila di bitaw na wa jud ko nagbahay. Puro jud Ikaw din dari di ah naa naa Asa, nasagang na naa ija di ali ko na. Napud, na pastila. Alami Alami para ba bakos kay na sinaw-sinaw. Lagi ko ara dyan ang luuja dyan. Mo ni bouncer nga. Tulo ka tuig wa dyan ko naka kuan na ingan mag-ingan na agan lakaw. Nagbadbad. Uli bitaw ko sa buhol dyan og nagpa-relax ko na ho. Pag uli na ho, grabe. Hila ko Nabuutan na ako ron, nabuutan ako kayo nagpautang man mo na ho. Mazo kay nabuutan ning taon. Di buutan man. Gringan dai ni sa una nabuutan na ron. At tinili ang kuan sa kuan, at tinili ang kuan, Ay, shout out sila. Shout out sila. at tinili. Basta grabe at tinili. Hi guys! Shout out mi ni Jung Tanan. Labi na nila ni Ate July sa Mambaling. Nanis jay vlog. Ate July. Izangan sa izang kuan channel. Diyan ni Nubin Villaber. Villaber. Og kinabuhing bulanon diha sa Tagbilaran City. Ug Rosario Madronero. Shout out mi ni Jung Tanan guys. Salamat sa kanunay yung pagtanaw sa among mga video. Channel. Salamat sa among yung kanunay pagtanaw sa among mga ipang-upload nga video guys. Tanas limon, tanas sa limon. Tara sa lalay. Tanaw limon. Ngan tanin sa bazabas di ah. Tantaan. Dadaan mig bazabas ni Idiboy. Mao na to guys, sa among video karong adlaw. Thank you sa inyong kanunay pag-watch. Salamat. Mama.